Nakahanay na ang plano ni Kapitan Jeffrey Salanyo sa barangay Tinagakan kung ma-extend man ang iyang termino. Hinungdan nga pabor kini sa planong pagpospone sa barangay og SK eleksyon. Apan kuno galing nga madayon ang eleksyon, andam gihapon kini aron nga mahatagan og tsansa ang mga nagapangandoy sa posisyon. Kami nga nasa posisyon sa pagkakarnis dili man mi maingon nga magpermanente mi diri. Kay nga na lang sa ato address na mantay ginatawag na to nga termino, no? Term of office. After which naman siguro nga mahuman na tong ato ang termino nga ang tao na nabitoy may masulti nga kani siya ang legasiya nga nabili na to. Yes po, no, sa kami nga nasa mga incumbent barangay officials pabor gid sa moa makahatag pa kitag mga taas nga programa o nga maayong serbisyo para sa barangay nato. Samtang alang sa botante nga si Nick Totor, pabor sa pag-extend sa eleksyon tungod maayo ang nagadumala sa ilahang barangay. Gusto man ko nga i-postpone, gusto po ko nga dili i-postpone, mas may siguro dili i-postpone para makatilaw po itong mga bago karon nga dumadagan sa pagka barangay eleksyon. Kay naman ko uban nga opisyal nga dili maayong pagkadumala. Sa bahin sa mga batanon nga silang Wendell ug Cedric, lahi usab ang reaksyon ni ini. Ay dili ko mosugot na i-postpone kay parang kabatonon makatilaw po og mga lain nga officials god para at least mapakita po nilang potential nila. Padayon ra gyapon ang nang pagpospon. Kay sa mga okay man ang pamalagad sa iski. Sa mabuhay. Kahibaluan nga pinaagi sa ruling sa Korte Suprema kinahanglan nga ipahigayon ang barangay og SK election sa unang semana sa Disyembre sa 2025. Apan pila sa mga magbabalaod ang nagaplano nga tunan nila ang implikasyon sa Supreme Court ruling ug mangitag pamaagi nga mapauktaba nga dili masakripisyo ang term of office sa mga incumbent nga barangay ug SK officials. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Jensen, Brigada News.